Amen. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa ah, atong pag-aablihon ng atong Biblia sa Mark chapter 9 verse 30 hangtod sa 32. But before that, once again akong gi-greet ang akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Senior. Mark chapter 9 verse 30 to 32. Ang gingon din Eh. Unya mibiya sila ni Adtong Dapita ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dilibot si Jesus nga may mahitabo or may mahibalo kon hain siya kay gisultihan man niya ang iyang mga tinunan nga anak sa tawo itugyan ngadto sa mga tawo ug papiyon si nila siya apan mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala silang makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila apan nahadlok silang mangutana kaniya. May the Lord bless the proclamation of His Word. Sa chapter 9, mga kaigzunan, atong nasaksihan ang pag-usab sa panag panagway sa atong ginoong Heso Kristo ni Nahimo Kining Sulaw Kayo dito sa Mount of Transfiguration nga nasaksihan ni Pedro, ni Juan, ug ni Santiago. And then, pag naog nila sa bungtod mga kaigsunan, nakita nato ang baliktad kayo sa kahimayaan nga nahitabo dito sa ibabaw sa bungtod. Gumikan kay dito sa ubos, adunay dako kayong kagubot. Ang mga bagang panon sa katawhan nakasaksi sa bata nga giyawaan, nga dili gani mahinginlan sa mga disciples ang kadtong demonyo nga nagulipon ni bataa after the multitudes departed si Jesus ug ang iyang mga disipulo mga kaigsuonan nagspend privately ug oras nagahin si Jesus og oras alang kanila ug gitudluan ni Jesus ang iyang mga disciples mahitungod sa kamatuuran sa iyang kamatayon Gitudluan ni Jesus ang iyang mga disciples nga kinahanglang magpabilin sila sa buhi nga Diyos sa ilang pagsalig o kinahanglang mahimong mainampuon kanunay. Ang pagtuo sumala pa sa atong ginoong Heso Kristo, nagsugo kanato nga atong i-focus ang atong kasing-kasing ugunahuna sa gahum sa atong buhi nga Dios. Kung ang atong kasing-kasing ugunahuna Naka-focus sa panghitabo ni ining kalibutan na ang atong kasing-kasing mahimong selfish kaugalingon lang ang atong paghuna hunaon Apan kung ang focus sa atong kinabuhi ana sa Dios ug sa iyang kamaturan ug sa iyang kahimayaan adunay redemptive purpose adunay kahulugan ang atong pagstay niining kalibutana ug sa bersikulo nga atong pamalandungan at this moment mga kaigzuunan, mga kahigalaan atong tanawon ang panabot sa mga disciples sa atong Ginoong Hesu Kristo gumikan kay privately gitudluan ni Kristo ang iyang mga disciples mahitungod sa iyang umaabot na nga kamatayon hapit na gayud siyang ilansang didto sa krus. ug ikatulo na kini kahigayon nga gitudlo ni Kristo directly kanila na siya ang unang higayon nakasulat sa Mark chapter 8 verse 31 ang ikaduhang higayon na sa Mark chapter 9 verse 9 hangtod sa sa Jesus apan bisan pa og gibalik-balik ni Kristo og proklamar kanila ang iyang kamatayon dili gihapon madawat kini sa kasing-kasing ug sa mga disciples Wa gayud nila masabti ang gitudlo ni Kristo gumikan kay gi manduan pa sila sa ilang prejudice sa ila ang karga-karga nga sipyat nga pangunahuna mahitungod sa Mesiyas nga usa ka political nga leader o political nga hari now daghang mga differences sa theology mga kaigsuonan sa atong kapanahunan karon But we need to consider these differences and we need to understand the true teaching of the Lord Jesus Christ. Aron atong masabdan ang iyang kabubuton. Adunay nagkalain-lain nga pangunahuna sa mga tao, sa mga sama sa mga disciples sa atong Ginoong Kristo nga bisan og katulo na siya or katulo na sila nga gitudluan ni Kristo mahitungod sa iyang umaabot nga kamatayon wa pagyud gihapon sila makasabot uh, kung wa gani makasabot ang mga disciples sa atong Ginoong Heso Kristo, bisan pagganto nga pagtulon gikan na mismo sa ba-ba sa atong Ginoong Heso Kristo, ikatingala pa ba kung nagkalain-laing grupo sa atong kapanahunan karon nagkalain lain usab ang pagsabot sa pulong sa Ginoo mo na mga grupo nga ginadili or gidid-an nila ang pagtuon sa theology sa Biblia gumikan kay ang theology kuno mo hinungdan sa pagkabahin-bahin lang nga magkahiusa ra kuno kita sa gugma sa atong Ginoong Kristo, dili na kuno nato hisgutan ang theology mga kaigzunan or pagtuon sa lawom kaayo mahitungod sa Biblia apan ang giingon sa Bible mga kaigsuunan ang atong panaghiusa isip mga katauhan sa Dios kinahanglan nga gipasikaran kini sa kamatuuran so theology importante ang doktrina mga kaigsuunan ang giingon din hi, sa Episo kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 13 ang giingon din hi, ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuo katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron mutubo ang lawas ni Kristo hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios Unya, mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. So, ang atong panaghiusa, gipasikaran sa kamatuuran. Imposible nga, dili importante ang theology. We need to study the Word of God. Ang giingon din hi sa Acts chapter 2, verse 42, ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles theology mga kaigzunan pagtuon sa biblia sa pagpakigsandurot uban kanila sa pagpakigsalo sa pagpangaon o sa mga pagampo. Paminaw nato si R.C. Sproul. Ang giingon niya, If Christian unity is to mean anything, it must be a unity of faith grounded in the truth, gipasikaran sa kamatuuran. To sacrifice conviction for peace is to have no conviction at all. Kung dili kuno nato tanawon ang kamatuuran basta lang magkahiusa kita sa usa ka dako kayo nga organisasyon ah, wala ka nay eh, pulos mga kaigsuonan wala ka na nakasubay sa kabubut o ni Kristo gumikan kay ang panaghiusa nga gi-describe sa Biblia nakabase sa kamatuuran matud pa ni Yug Latimer we ought never to regard unity so much that we would or should forsake God's word for the sake of unity dili kuno nato palabihon ang organizational unity kung ang kamatuuran sa pulong sa Ginoo atong mapasagdahan so ang nagbugkus kanato sa panaghiusa mau ang kamatuuran sa pulong sa Ginoo now tinuod ang duha ka mga butang og nato kini dapat baliwali baliwalaon we know that God wants us to be united. Gusto gyod sa Ginoo nga kita magkahiusa. 1 Corinthians chapter 1 verse 10. Ang giingon din hi, mga igsuon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan pagsulti. Aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka huna-huna ug tumung. So God wants us to be united. Pero importante ang doktrina mga kaigzunan. Ang doktrina mao ang magbugkos kanato sa panaghiusa. Ang giingon sa Titus chapter 1 verse 7 to 9. Kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon ang pastor ang hisgutan ini. Dili garbuso, dili dali nga masuko. O nga kung dunay pastor kuno kay nga dali kay masuko, init kay ulo, di na qualified ang gingon diri dili palahubog dili bangis og dili hakog kinahanglan hinuon nga maabi-abihon siya mahigugmaon sa maayo ligdong matarong balaan og mapinugnganon sa kaugalingon kinahanglan nga magpabilin siyang ligon diha sa uh, kinahanglan nga magpabilin siyang ligon diha sa kasaligan nga pagtulunan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop ni musupak niini in other words the pastor must be doctrinally strong kinahanglan nga ligon on kuno siya sa kamatuuran o sa pagtulunan mga kaigsuonan apan ikaw ang giingon sa Titus chapter 2 verse 1 kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan doctrine is important doctrine from the word of God. Mao nga naggasto kita og dako nga kantidad dinhi sa kahanginan aron lamang sa pagtudlo sa mga katawhan mahitungod sa pulong sa Dios kay mao kini ang gisugo sa Ginoo nga pagabuhaton sa iyang iglesia. Karon, kung importante gayud kayo ang doktrina sa iglesia sa atong buhi nga Dios, nganong daghan mang mga grupo karon nga wala magkahiusa sa doktrina so adunay tulo kahinungdan hinungdan nga atong pamalandungon pamalandungan ning takna sa kahapon nin, ning niining takna ang giingon dinhi not equal to all men ang gipadayag sa Ginoo nga kamatuoran dili kini equal sa tanang mga tao boto sabot doon ay mga tao nga mas gilamdagan ang ilang hunahuna o kasing-kasing kaysa sa uban. Ato kining tunan Ikaduha, preconceived ideas upon scripture. Ang problema sa mga tao, kung magtuon sila og Biblia, duna na sila mga ideas, doon na sila mga preconceived ideas. duna na na mga karga-karga nga pagtulunan sa ilang hunahuna. Mao nga, kung sipiat ka ito nga pagtulunan, nga naana sa ilang hunahuna, makapugong sa ilang pagtuon sa kamatuuran kay mo naman to ay mupugong katung mga karga sa ilang hunahuna sulod sa ilang hunahuna ng daan okay katulo sinful hardness of heart dunay dili pagkahiusa sa doktrina gumikan kay ang kasing-kasing sa mga tao garbuso o gahi unahon nato ang unang punto not equal to all men ang atong buhi nga Dios sa hinungdan nga siya lamang ang nasayod mga kaigsuonan wala niya gipadayag ang kamatuuran nga equal sa tanang matang sa katawhan. Mugani nga kabubuton sa ginoo nga kita magtinudluay sa usag-usa o kita mahimong mupasakop sa pulong sa ginoo. Gitudluan ni Kristo ang iyang mga disciples ug laglong nga pagtulunan. Pero ang iyanong mga katawhan wala. Mas gagahin siya ugura sa iyang mga disciples, privately mga kaigzunan mas lamdag ang kamaturan ng iyang gihatag sa iyang mga disciples. Mark chapter 9 verse 30 to 31. Unya mibiya sila ni Adtong Dapita og mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo hain siya kay gisultihan man niya ang iyang mga tinun-an nga anak sa tawo itugyan ngadto sa mga tawo patyon nila siya apan mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. So, adunay binipisyo sa pagtulunan nga nadawat ang mga disciples ni Kristo nga wala nadawat sa yano nga mga katawhan. So, dili equal ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon sa tanang mga tao. O gipadaygan ni Jesus ang iyang mga disciples ug mga buta nga wala niya ipadayag sa uban. Mark chapter 4 verse 10 to 11. Sa naginusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo miduol kaniya uban sa napulog duha katinun-an og mihangyo kaniya sa paghatag og katinawan ni adtong mga sambingay si Jesus mitubag gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian apan alang sa uban nga naa sa gawas ang kamatuuran gipadayag ingon nga mga sambingay so dili equal Mao nga kun ikaw nasakop sa usa ka iglesia nga seryoso gayud kayong nagtuon sa pulong sa Ginoo, bulahan ka, higala. Bulahan ka kay dili tanang iglesia ana ni ana nga pribilehiyo. Ang mga Kristohanon giauhag sa Ginoo nga mutubo sa atong kahibalo. Anam-anam. Walay Kristohanon nga mitubo na dayon sa kahibalo, nahimong spiritually mature na dayon. Anam-anam. As he continues to listen to the gospel proclamation on a regular basis Sunday after Sunday nag-anam-anam na usab ug tubo ang iyang kahibalo mao bulahan ang simbahan nga ang pastor kugihan gayud gayo nga mutudlo, kugihan nga mo bible study 1 Corinthians chapter 3 verse 1 mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpagigsulti sa mga tao. nga tawong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon ug mga masuso pa sa kristohanong pagtuo. So, ang gihisgutan din he, masuso pa sa kristohanong pagtuo. Puya pa, puya. So, but pasabot, dun ay mga tao nga hamtong na. Ang ingon sa 1 Peter chapter 2 verse 2, sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamu sa ...lunsayng gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom nini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan so kung atong gipasagdahan ng atong pagduon sa pulong sa kino'o, dili gayod kita mutubo isip mga Kristohanon kinahanglang i-apply nato sa atong kaugalingon nga adunay kakugi ang kamatuuran nga atong anam-anam nga nakatunan we come to an understanding of the truth sa unsang paagi. Well, duha ka pa maagi. Nasabta na ang kamatuuran pinaagi sa pagpadayag or pinadayag. Kung pinadayag ang atong pagahisgutan, dili kining magdamgo kita, makakita kitag pananawon sa biblical times lang na nga doon na pa may mga propeta ni adtong panahuna nga ang Ginoo direktang nakigistorya kanila pero sa atong kapanahunan karon kompleto na ang Bible, ang pinadayag sa Ginoo, nahasulat na tanan sa pulong sa Ginoo. Mao nga kinahanglang magkugi ang iglesia sa pagpamalandong pagbasa ug pagtuon sa pulong sa Ginoo. Acts chapter 17 verse 10 to 11 ang gingo dinhi sa pagkabati ni Ana, uh, sa pagkagabi ni Ana, gipagikan dayon sa mga kaigsuoran si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea ug sa ilang pag-abot didto miadto sila sa sinaguga sa mga Hudiyo. Mas bukas ang panghunahuna sa mga tao didto kaysa mga taga Tesalonika. Madasigon kaayo silang namati sa mayong balita ug nagtuon sila ka sa kasulatan. Ug nagtuon sila sa kasulatan, kasulatan matag-adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kining mga butanga. So, kugihan sila nga mipakli sa kasulatan sa matag adlaw aron matino kung tinuod bagayod ang gisulti ni Pablo. Bible alone ang basihan sa kamaturan. Naminaw na sila sa wali ni Pablo pero wa sila basta-basta mutuo dayon ilang gisuta kini sumala sa nahisulat sa Biblia so ang nagvalidate mga kaigzunan ang Biblia buibot pasabot na sa sola scriptura dili kita basta-bastang mutuo na lang dayon sa gitudlo sa bisag kinsang mga magwalali konsultahon nato ang Biblia mismo now sa Biblia bisan pag ang Biblia dili makalibog kay ang Biblia kahayag man abi kahayag nga makalibog pero dili tanang bahin sa Biblia equal nga masabtan dayon dunay mga bahin sa Biblia nga lisod sabton <coughs> Doon na po yung mga bahin nga sayon sabton. O ang mga bahin nga lisod sabton, gi pa lapad or gi explain mas gi pasabot sa mga bahin nga sayon sabton. Ingo na na ang Biblia. Ang tawag niya na analogy of scriptures. Kung doon ay bahin sa Biblia nga lisod sabton, mangita ta sa laing bahin kay tua didto ang explanation mga kaigzunan. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14 apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi as we study the scriptures nagampo kita nga ablihan sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna tungod kay kung dili ablihan sa Ginoo ang ating ang atong kasingkasing hunahuna di gyud nato masabtan ng pulong sa Ginoo so when we study the bible it is really a humbling experience mga kaigzunan. mao nga miingon si Kristo si kang Pedro bulahan siya gumikan kay kining maong kamatuuran wala muabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi i'm reading matthew 16:17 ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo what was true in peter unsa ang tinuod kang pedro tinuod usab kanato kung dili ablihan sa Ginoo ang atong ang atong kasingkasing huna, -huna dili gayud nato masabtan ang kamatuuran 2 Timothy chapter 2 verse 7 ang giingon dinhi Palandunga kininga nga akong gisulti kay ang Ginoo magtabang kanimo sa pagsabot sa tanan So kinsa ang mutabang kanato sa pagsabot sa tanan ang Ginoo Therefore sa atong pagtuon sa Biblia nagasalig lamang kita sa gahum sa atong Ginoo aron malamdagan ang atong kasingkasing kasing ug huna-huna Pero kining kalamdag nga gihatag sa Ginoo sa atong kasingkasing -kasing una una sumala sa gipadayag sa Bibliya anam anam kini gaanam anam kita og tubo upat na katuig ang atong programa dinhi sa kahanginan og nagtuo ako nga ang mga tawo nga naminaw sulod sa upat katuig, tuig nagtuo ako nga bulahan sila dako ang panalangin nga ilang nadawat mitubo na sila sa pagkakaroon So, kini ang atong gilauman gikan sa atong buhi nga Dios mga kaigzunan. Mao gani nga kinahanglan nato ang mga pastors ug mga magtutudlo gumikan kay ang mga tawo dili uniforme, dili uniform ang ilang panabot. Lahi-lahi ang katakus sa utok nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Mao nga kabubuton sa Ginoo nga aduna gayoy magtudlo Ephesians chapter 4 verse 13. Ang giingon din he, eh? hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Acts chapter 8 verse 30 to 31. Busa midagan si Filipe ngadto kaniya ug nadunggan niya ang yunoko nga nagbasa sa basahon nga gisult ng nga sinulat ni propeta Isayas unya nangutana kaniya si Filipe nakasabot ka ba sa imong gibasa ang opisyal mitubag Unsaon nako pagkasabot niini kung walay mutudlo kanako ug iyang gipasakay si Filipe sa karwahe ug gipalingkod tupad kaniya ah, mapainobsanon katong iyon ko iyang giangkon nga nanginahanglan siya og magtutudlo adunay ah, mga tawo nga hambog kayo wala na kunuhay sila ng inahanglan o pastor, wala sila ng inahanglan na kuno o magtutudlo. Kaya murag, gibrayta na kayo sila sa ilang kogalingon. Mga kaigsuunan, kabubuton sa ginoo nga aduna gayoy pastor Mo nga mutudlo. Munga, iyang gisulat kini sa Ephesians chapter 4 verse 11, gitakda niya uban nga mahimong ibanghilista o mga pastor o magtutudlo aron mahingkod ang iglesia sa atong buhi nga Dios. Luke chapter 24 verse 32. Naging nanay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Kinahanglan gayod kita nga adunay mo patinaw sa atong kasing-kasing huna mahitungod sa pulong sa Ginoo. Mao nga panalangin gayud gayo mga pastors nga gihatagan sa Ginoo katakos nga mopatinaw sa pulong sa Ginoo atong iampo kana sila mga kaigsoonan ug atong iampo nga dugangan pa sa Ginoo kana nga mga magwalali hangtod sa pagbanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo gikan sa mga patay ang mga disciples wala pa gayud makasabot sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus Kristo pero niadtong nabanhaw na si Kristo ug mikunsad na ang balaang espiritu didto na nila nasabda ng tanan katong pagabanhaw ni Hesus Kristo kay di ba dili pa man nila madawat nga si Kristo pagabatiyon kuno nahadlok gani silang mangutana ni Jesus, kay nasayod man sila nga ang tubag ni Hesus maorog gid gihapon patyo ng anak sa tawo og human sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya pag -usab. Pero gipasabot na kini ni Hesus kanila sa kinatibukan human siyang mabanhaw gikan sa mga patay. Luke chapter 24 verse 44 to 47. Ang gingon din hi. unya miingon siya kanila kining mga butanga, maugayod ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako na sa balaod ni Moses ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila kini mao ang nahisulat nga ang misiyas kinahanglan nga magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iya ngalan ang minsahi may tungod sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. And if you've been following with us, or if you've been following us for four years, unsa man ang atong giwali dinhi sa kahanginan diba ang mahitungod sa paghinulsul sa mga sala ug pagtuo lamang sa atong buhi nga Dios this is the message of the church this is the faithful message of the true servants of God of the true servants of Christ wala nilaing laing ngalan nga atong ibayaw pa kundi ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesus Kristo we are utterly dependent upon God aron masabtan nato ang kapahayagan o pinadayag sa iyang pulong. Grasya ka na sa ginoo, mga kaigsunan. nag ka ba? Nga kung buklato ni mo ang imong Biblia, ablihan sa ginoo ang imong kasingkasing huna-huna, -kasing, aron masabtan ni mo ang imong gibasa, please do so. Magampo gayon kita sa ginoo. Nag-andam ka ba alang sa pag-adto sa simbahan sa matag adlong Domingo nga adunay tinguha sa kasing, -kasing nga masabda nimo ang pulong sa Dios iampo kana na higala Ikaduhang nga rason nganong dili gayud masabtan sa mga tawo ang pulong sa Ginoo wala wala nagahiusa gumikan kay sa ilang pagbuklat sa Biblia aduna nay karga ang ilang kasing-kasing hunahuna aduna nay karga Bugani nga sa pagbuklat nato sa Biblia, kalimtan usa nato ang mga karga sa atong uto kay eh, basin og sipyat kana atong tugutan nga ang Biblia gayud mismo mao ang makigistorya kanato ug kung duna tay nabasa gikan sa Bibliya nga sukwahi sa atong gikuptan na nga pagtulunan sa atong kasingkasing una gikuptan ng daan kinahanglan nga atong ibalibag ang atong gikuptan ng daan ug atong dawaton ang pagtulunan nga atong nadawat direktamente gikan sa pulong sa Ginoo nga nung dili man madawat sa mga disciples nga si Kristo mamatay, unya human pagkatulo sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw pag-usab. Katulogi wali ni Kristo, oh, katulogi tudlo ni Kristo kanila. Pero nga nung di magyapo nila madawat, gumikan kay, doon na nalagi karga ang ilang utok. Doon na na'y daan. Huwag ang sulod daan sa ilang utok, sukwahi sa ilang nadunggan, gikan kang Kristo kay ang sulod daan sa ilang utok gaingon nga ang misiyas usa ka politikanhon nga hari political leader nga maui magpalambo sa Israel isip usa ka gingharian og mga pilde ang uban nga mga political ruler sa tibo kalibutan si piyat nga sulod ng daan sa ilang utok mao nga sa pagadungog nila sa kamatuoran nga gitudlo ni Kristo nagdumili sila sa pagdawat niini kinahanglan nga kung mo buklat kita sa Biblia, ang atong kasing-kasing huna-huna, mapainob sa Andam nga mo pasakop sa kamatuuran nga atong mabatunan. Dili ta makigdebate sa Biblia, gumikan kay, doon na, do na, na, kita nga pagtulunan sa atong utok o kasing-kasing daan. That is really bad. And Failure to understand the scriptures ang hinungdan ni kining carelessness nato sa pag-handle nato sa Word of God. Ikatulong ang hinungdan nga, hinundan, nga dunay theological nga panagbahin-bahin sa atong kapanahunan karun, Gumikan kaya kasin kasing sa tao puno o garbo. Besan pag duna na siya ay, gikuptan nga pagtulunan niya napamatudan nga sipyat ang nga gikuptan nga, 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 nga pagtulunan sakit man alang kaniya nga oy sulod sa pila ka tuig mo na ni akong gituhan si Piat di ay sakit alang kaniya kana mo nga padayuno na lang niya ang si Piat dili gyud siya mapasakop sa iyang nakatunan gikan sa pulong sa Ginoo lunod patay na lang gyud nga iyang baruga ng si Piat kay dili siya kadawat lagi garbo dili siya kadawat nga si Piat di ay, ang iyang gikuptan nga pagtulunan sulod sa dugay ng panahon aha kinahanglan gayon nga isalikway ka na nga mentalidad mga kaigsuunan. Luke chapter 9 verse 43 hangtod sa 45. Ug nahibulong ang tanang tawo sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tawo sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinunan, ayaw kamu kalimut sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tawo itugyan ngadto sa gahom sa mga tawo, apan wala sila makasabot sa kahulugan ni ini gililong kini kanila aron dili sila makasabot ni ini ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod ni ining butanga o dili ba klaro ang gisulti ni Kristo? klaro kayo yun. Adlaw, pero, nga siya pagapatyon nya sa katulo ka adlaw mabanhaw pero nganong galibog mangihapon sila ah gumikan kay ang ilang kasing-kasing nagdumili sa pagdawat ni ini Mugani nga nahadlok silang mangutana pa sa Ginoo kay nasayod man sila nga mao gihapon ang tubag ni Kristo. Mao gid gihapon. Uh, Dahi lang gyud sila og ulo mga kaigsuonan. Now, ang mga tao sometimes dili nila makita ang kamatuoran, gumikan kay dili nila gustong makita. Dili gumikan kay uh, dili hayag ang kamatuoran, gumikan kay dili nila buot kining makit-an, mibalibad sila sa kamatuoran o kung ang tao nagdumili sa kamatuoran besad pa gunsaon og pagpasabot ni ana di gayod na siya kasabot kay dili buot nga mosabot ang gingon sa Bibliya, dili sila makasabot ni ini gumikan kay dili sila ganahan niini. ini that's the truth mga kaigsuonan It was hidden from them because of their own unbelief. Klaro kayo ng gisulat sa Biblia. Ang atong mga preconceived notions, mahitungod sa Biblia, mo'y mahimong babag aron dili nato makatunan or mahibawaan ang kamatuuran. So on the one hand, we will never be able to come up with the absolute unity of Doctrine in the Christian church. Gumikan kay, Ana, kita sa atong unod. But God isn't pleased to reveal all truth to His people. Wala, gipadayag ang tanang kamaturan, uniformi sa tanang mga katawhan, buganing ga takda siya, ga appoint siya og mga pastor aron mutudlo sa iglesia. And this should humble all of us. But on the other hand, mga kayigzuunan. Much of our failure to discern the truth Ang dili nato pagsabot sa kamatuuran Ang hinungdan ni ini Ang atong makasasala nga attitude Sa atong pagtuon sa, buhi, uh, sa pulong sa Ginoo. Uh, gatinapulan pulan kita sa pagtuon unya pagbuklat nato sa Biblia duna karga -karga na karga-karga nga simpiat nga pagtulunan andi ay Sa atong kasing una-una Unya atong gipagahe ang atong kasingkasing. kasing, -kasing sa kamaturan kay dili kita buot nga baka kita niini hinaot nga protektahan sa Ginoo nga atong hunahuna og kasing-kasing gikan niini nga mga attitude hardness of heart kagahi sa kasing-kasing para sa kaluwasan aduna nay idea ang mga tawo nga ang paagi sa kaluwasan magbinuutan magbinuutan Tumano ng pulo ka sugo nya maningkamot gayud magbinutan muna nay idea sa mga tawo bisan pag kinsang bright nga mga tawo og kinsang tawo nga walay alamag walay uh, walay gibang kaagan walay grado kung tawagon ato mga kaigsuonan common understanding or common nga pagsabot sa mga tawo nga ang kaluwasan pinaagi sa mayong buhat magbinutan nga kung mau ka na ang dalan sa kamatuuran, ah, no, no, no. Kung mau ka ang dalan sa kaluwasan, ah, di na sa payan muwali ang mga pastor. Nakahibalo na ang mga tao. Muna na ilang gikuptan nga pagtulunan nga maluwas ta pinagi sa maayong buhat. Bisan bagkin imong pangutan sa tibuok kalibutan, maugyod na'y gituuhan nga maluwas ta pinagi sa maayong buhat, magbinuutan ta, tumano na ang napulo kasugo. Unya, kung muuna'y iwali sa pastor, wanay pulos. Wanay pulos. Gumikan kay muna man ay gituhan sa mga tao. Pero tungod kay dili kana na sakto. Ang Biblia nagaingon nga ang kaluwasan dili pinagi sa mayong buhat kun dili pinaagi lamang sa grasya nga madawat nato pinaagi sa pagduho. Ang atong mayong buhat hugaong panaptong dinug-an at sa Dios. Gumikan kay ang mga tawo wala kahibalo niini That is the reason nga nung ang mga pastor na kamot gayon sa pagwali, aron masabtan sa mga tao ang dalan sa kaluwasan. Ang dalan sa kaluwasan mao kini. Ikaw makasasala og dili ka makaluwa sa imong kugalingon, nahilalom ikaw sa tunglo sa Dios, gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak nga si Hesus Kristo, siya ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi, walay makaadtok sa amahan kundi dili pinaagi kaniya ang dugo ni Kristo mawanggiula dito didto sa krus sa kalbaryo aron mabayran sa kaniya tibukan gayon ang silot sa imong sala ug kamata pagkamatarong ni Kristo ang pagkamatarong ni Kristo isuloob kanimo kung musalig ikaw kaniya lamang aron pagatubang nimo sa Dios madawat ikaw ang Dios balaan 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 ikaw makasasala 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 kinahanglang mahugasan ikaw sa dugo ni Kristo ug masuluban sa pagkamatarong ni Kristo. Ug sa unsang paagi madawat nimo kinihigala, pinaagi sa paghinulsol sa imong sala, ngang bot pasabot, imong ilhon nga ikaw makasasala ug di ka makaluwas sa imong kugalingon. Talikdan ang sala ug pagsalig sa atong Ginoong Hesus Kristo lamang. Ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Pero kung ang imong hunahuna o kasing-kasing gimanduan na sa karga ni ini nga maluwas ta pinagi sa good works kita mo imuluwas sa atong kagalingon ah dili gyud mo masabda ng ebanghelyo gumikan kay dili ka buot nga musabot hinaot nga ablihan sa Ginoo ang imong kasingkasing ug una-una ning takna sa pagwali sa pulong sa Ginoo magampo kita salamat o Diyos nga ikaw mo'y nagatugot nga madungga na usab once again sa mga katauhan ang imong minsahi sa ebanghelyo hinaot nga magbunga kini o Dios mamunga kini ablihi ang kasingkasing kasing, -kasing huna sa mga katauhan o Dios maluoy intaw ni ikaw sa matagusa. in Jesus name we pray amen